mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing intit, daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw, ukulahang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trumpeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta, salamat Ginoo sa imong kaayo, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kadimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadulon ta kita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nga nasa langit ang gisaad nga kabilin. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw, tao, ayaw pag masupilon sama kanila. Bukha ang imong baba ug kana ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga gituyod ngari kanako ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukhad niya kini sa akong atubangan ug may sulat kini sa luyog-luyo. Ang nahisulat niini bahin sa pagbangutan ug kagul-anan. Unya mingon ang Dios kanako, tao, kana kining basahon ug lakaw ug sultihi ang katawhan sa Israel. Busa gingangako ang akong baba ug gihatag niya kanako ang basahon. Ug moingon siya, tao, kana kini aron mabusog ka. Busa gikaon ko kini ug sama kini katamis sa dugos. Unya mingon na usab siya kanako, tao, lakaw ngadto sa katawhan sa Israel ug sultihi sila sa akong mga pulong.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Katamis katagamtangmon sa imong saad. Katamis tagamtamon sa imong saad. Sa paagi sa imong mga gibutan nalipay ako. Ingon ug diha sa tanang mga bahandi. Katamis tagamtamon sa imong saad. Oo, ang imong mga sugo mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa limbo nga bulawan o plata. Katamis tagamtamon sa imong saad. Katamis katagamtamon sa imong mga saad mas matamis kay sa dugos alang sa akong baba. Katamis tagamtamon sa imong saad. Ang imong mga sugo mo'y akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Katamis tagamtamon sa imong saad. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw alang sa imong mga sugo. Katamis tagamtamon sa imong saad. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaygon ang Hari ug Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sab kanim. Pagbasa gikan santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Niadtong higayon og ipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama ni ining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama ni ini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya ni ini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karneroha kaysa kasya magsyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong buntag sa atong viewers sa live streaming sa Facebook ug sa atong listeners diya sa radio. Ang second line sa atong gospel karon mga kaigsuunan, ang pangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. But before sa atong pamalandong, ako lang i-share sa katong miaging May, si Pope Francis naghimo siya og gitawag na First World Children's Day. So first pag yun siya, no, naani siya second, etc.
Unya sa iyang message, ingon si Pope Francis, I want to speak to each of you, dear children, because as the Bible teaches us, and as Jesus showed so often, you are precious in God's eyes. Today, let's take the time to watch a child playing, sleeping in his mother's arm, or in his father's shoulder. O, di ba nindot kayong images mga kaigsunan, makahunahuna ta. Let us ask for the grace to become simple as a child. So mo kani ang message mga kaigsunan ni Pope Francis katong First World Children's Day katong May. So maoy na importanteng leksyon kanato or importanteng pananglitan kanato ining mga bata sa atong katilingban. Moy ako sa basic education, makakita ako mga bata. Ang mga bata mga kaigsunan no, dili sila pwedeng for grade 5, no? Dili sila pwedeng di muda as compared to of course, these children, sila na ang new generation of leaders, new generation of people, new generation of educators. Maoy, tarungo nato, ayuho nato ang pag-form sa ilaha na mahimo silang mga maayong mga tao sa umaabot nga panahon. So, matod pa diri sa atong introduction ang mga characteristics sa usa ka bata. Masaligon, nagdepende, natural, kinabubuton, dali mahibulong, walay pagpasigarbo og inosente. Maoy diri sa atong pagpadayon sa pambalandong sa atong ebanghelyo, ang mga tinun-an ni Jesus, ganahan silang mahimong labing dako usab sa gingharian. So, thinking to become rich, to become powerful, sa ilang murag tamis kaayo ning ilang hunahuna na sila mahimong labing dako, but unsa man di ay ang leksyon na gihatag kanila ni Jesus, may gitawag na complete reversal of their way of thinking. Kay ngano giusab ni Jesus ang ilang hunahuna na maging labing dako sa gingharian, mahimong gamhanan, mahimong dato, because gipakita ni Jesus ang usa ka image sa usa ka bata, no? The way to greatness is to become humble. Mapaobsanon sa tanang panahon, mapaobsanon sa tanang higayon sa inyo sa ilang kinabuhi, isip mga tinun-an, no? Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Mao na ang leksyon nga gihatag, reversal, no? Complete reversal of the thinking of the disciples of Christ, na kinigyud ang kinahanglan na batasan na mahimog tamis kaayo na mahimo kang gamhanan, mahimo kang labing dako, pero mao ang pinaka-message to become humble. Mao kini ang dalan nato aron kita makasulod sa gingharian sa Ginoo. So maoy mga kaigsuonan, dawaton kini nato na usa ka hagit. Balikan nato ang mga panahon na kita batan-on pa na naapa sa atoa ang karakteristik sa usa ka bata, bisan kita mga adults na pwede pa gihapon nato na i-acquire gihapon, hinumduman gihapon nato ang mga characteristics aron sigurado gyud ta na makasulod ta sa gingharian sa langit, kay kita ni sunod sa usa ka karakteristik sa bata na mao kana ang requirement sa atong Ginoo. First World Children's Day, matod ba ni Pope Francis katong May, to become simple as a child. Mga pag-ampo sa katawhan, mag-ampo kita ngadto sa amahan aron makabaton kita sa hiyas sa pagka mapaobsanon. Moingon kita, amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Nga ang simbahan mamahimong epektibong instrumento diha sa pagpalawom o pagpalig-on sa pagtuo
sa mga kabataan, mag-ampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, mupakitag tinud-anay pagtaga diha sa pagpangitag mas maayong kaugmaon alang sa tanang kabataan og mga kining gagmay mga bata mamahimong luwas gikan sa tanang matang sa pag-abuso. Mag-ampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang mga ginikanan magmatuto sa ilang kabataan diha sa maayong mithi sa pagkinabuhi ug muhatag kanilag tukmang pag-umol ug edukasyon. Mag-ampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang mga masakiton makabaton og samag bata nga pagsalig diha sa Dios Amahan nga nag-atiman kanila. Mag-ampo kita. Amahan kaluy kami. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ngalangdong tsupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan kaluy kami. Nga ang mga matuhong nangamatay madala balik ngadto sa balay sa langitnong Amahan. Mag-ampo kita. Amahan kaluy kami. Amahan dungga ang mga pag-ampo sa imong mga anak nga misalig kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasa, timaan sa mong gugma, sagot pa sa tusan. Kining pano, kining bino, hinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipin, ang mahal mo na lawas, ubilin pon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa Mga igsoon pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawat unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan magahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawat ang mga gasa nga gihalad sa imong simbahan o himuha kini nga sakramento sa among kaluwasan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong makasingkasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta,
sa imong Husana, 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 Husana sa kaitasan. Santos gada kaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og paano pasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaninyo pag-usab, mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagtaon na mo inuman, kung mataginom na mo inuminom, nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus. Ang pagna mo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinimdom Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinimdom usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mahal na mo galang sa mga langit, pagdahay ko lang imong ngalan, umabot ka lang ang imong hingharian, matumal ang imong pagbuhay.
sayuta maingong ang kanan unahon sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga panulay pinunuan luwa sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang himaian, ang gawong ug ang himaya, hangtod sa kauturan, hangtod sa Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kahaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kahaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginodla ko ang imong kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat,
diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magampi kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ag Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, lakat kamo diha sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pangayoon na mo karon ang iyong panalangin, una mo biya binhi. Among baunon sa among pagpauli, ang grasya nga hatag mo. Adto na kami puno sa kadasig, human mahalad ang sakripisyo. Among baunon ang napupo nga bunga sa kaluwasan nga ipaamit mo. Among baunon ang napupo nga bunga sa kaluwasan nga ipaamit